Sa may maayo nimo yon, sa may matambal nato sa imo ha. Grabe ni imong sakit bagid ba? Di na madalag doktor ni. Pagpa tawag na gyud tagkuan ani kanang mananambal nga. Eksperto gyud. Ako kabalo sa imo na ako sa imo ka ba? Aita. Tulog lang, tulog. Walay. Unsa naman yun? Sa may buhaton ako sa imo ha. Oy. Sabi na yung tama na ni ba? Magpatawag kong kuan dyan, albularyo. Eh, di naman dalag doktor na imong kuan. Sakit. Naunsan ka? Kamatay naman eh. Pagtarong ba? Naunsan naman ni sakitan eh. Ay, magpatawag tagkuan. Isa. Unsa naman ni sakitan eh. Hala, di na may maayo ni sakitan eh. Bastos ka pagkasakit. Oh, isa. Ayaw sa kansa. Ay, isa. Ha? Isa. Ay, isa. Kurang ako'y mo nagkamatayan eh. Naunsa, magkapagtanong ba? Unsa may sakit ni mo? Pagtanong ba, unsa may sakit ni mo? Di na yun na madalagkuhan. Tambal-tambal lang. Ano wag tag-albularyo kay delikado kay na. Kasi ako, wala ko kasabot sa imong kuhan. Hello, sir. Dapat tong albularyong amang diha, sir. Unsa may tuyo nimo day? Sir, kay ako untang pa tambalan ning akong manghod, sir, ba kay nakalit og batog ag sakit niya, di na ako mailhan og unsang sakita, sir. Kay halos ganiya pa ning buntag, sir, ba. Di ako kabalo unsay itambal na ko ani, ako nagaining gipa inom og kuan, sir. Kanang klaminja nga gilagaan, wala mong gihapon, tapos di ako na ning gisagpa. Pikas kamot, sir. Wala gihapon siya naulian, sir. Daghan na kay kong gikuan na ni, sir. Gisulod kay na kong sako. Giwad-wad na ko. Di man gihapon maulian. Masakit di ani, sir, kay giubo, mukurog, kalit lag panggakos. Nya. Gakos pa gyud nga kanang dili kaboy-an. Ngayon naglisod ko. Kuha sa kong cellphone, sir, kay dugay kay ko niya nabuy-an. Libog na ko sa buhaton na ako ani, sir, bagay. Di na ako madalag doktor kay mukalit ra bag kuan kurog-kurog niya kalit og panagpagtao matay nasagpaan gyay ko. Mo na sakit niya. Sige, manto mi dayon karon. Inon ko ni albularyong amang. Hapit na meron. Sige. 1,000,000 years later. Ayo. Tao. Ayo. Tao diri ha. Ay, salamat, sir. Ikaw to na nawag na? Ay mo na si kuan. Mo ni albularyo. Albularyong amang. Mo ni siya. Dayon. Asi. Unsa ni sakit niya? Ina nga nagsakit. Ina nga nag-ubog-ubog og taman.
Ingna ba nga padalion kay grabe na. Ingna ba? Hinayon lang, ingna. Okay na daw. Ay lang. Unsa man nagibutang ngod? Wala ko kabalo basta epektibo na. Hawa daw tawa ka may. Hayang na, hayang. Di na makadaot, ingna basig makadaot. Di na makadaot. Sari na kabalo ana. Ingna ba nga katong kuan siguro hatong sa ubo, sa ubo. Isa. Si ana lang. Okay na daw. Ingna ba nga ipahayang kay basig makuha ng gusok na dito. Ingna ba nga unahon ni Darabita dire kay kuan mo ni nagdalag kuan. Hiluton na niya, hiluton. Hiluton. Hiluton na niya. Hiluton. Sakit yun na, kagihilot na siya. Agon ta lang para maayo ka. Gusto kang epektibo, mo na yung epektibo jud kayo. Basig makuan. Dili daw, ay kabala ka, siri bahala. Gusto kang epektibo jud kay ni. Epektibo kay na, gusto ka maayo na na. Hayang. Bunit, hayang. Say mo dia pasabot wala di ko kasabot. Unsa daw? Pagdaon siya ba? Ha? Pagdaon siya. Kasi pay down na kay down na ni. Ay, patindugon na to. Patindugon daw. Oh, patindugon. Ano patay? Patindugon daw. Oh, patindugon. Ano man? Ay, lagay ilalay. Kaya basi. Sakayo na yun siya. Tama. Oh. Diba? Piktibo kayo mong matambal. Hindi na, gunitan. Gunitan. Steady.
thank you. Ay, salamat. Thank you. Pa, kita may sila pa. Mao na sila akong gitawagan para makatambal sa imong sakit. Salamat. Salamat.